Good morning, partner. So karong adlaw or karong hapuna kuyog mi ni Ma'am Janet. Pakita. Yan. Si Mami, si Kasi na to. Mag-site tour mi karon partner, kuyogi mi sa Belmero Heights, Agusan. Diri sa Cagayan de Oro City. Ang among buyer gasunod naga Fortuner. Mutanaw sila daan sa site. So mo ni gitawag site tour para makabalo sila unsay ambience dito, unsay plastada sa subdivision. Pag maganahan sila, mo proceed ni unya sa opisina sa Cebu Land Master for reservation. So atong iampo nga mugo na silang ma'am. So nagbiyahe pa mi karon doon lang mi sa site. So pakita dito. Yan ang pag-vlog. Madali. Si Emilio ipa-agent to. Kung invite ni. Nabisi man siya kay nagkuhan sa La for sale oh. 4,000 oh. Uy, sara oh. for to square meter. Sige, picture eh. Ay ay. Wala na picture. Ready na daan. Ano to for 620? 4,000. 4,000 to. Pero daghan na siya nakakanato. Kugma na nay. Tablon. Asa dito paliko day? Ito sa Daganang mangga eh. site tour karon ni Ma'am Janet. Doon na siya buyer nga big time sa Belmero Heights, Agusan. So watch out partner, kung maklos gani namon ni comment dayon mo power. Lord ni Turkey. Among iampo nga maklos ni karon nga transaksyon kay sales na ni, no? Dayon diri sa history sa GMC sa Cagayan de Oro, ang pinakaunang nga dayon makahalin og Cebu Land Master Project si Janet Palwarte. Hallelujah. Top earner na yun ba? Amen. So ubani kami among ipakita unya dito ang development partner sa area kung unsa nay plastada dito para katong wala pa ka site tour sa kaning Belmero Heights na namoy idea nga iyan ang plastar ha. So kita-kita ta. Okay, go. So ang area sa Belmero Heights sa Agusan siya partner kanang way padong sa Balubal. So approaching na ta ang landmark lang ani kana makita nimo nga overpass mo ni siya kay gikan man tag Cagayan. Anang overpass nga drive safely Senator Coco Pimentel Groups Ropos Rodriguez Abamen. Mo ni landmark. Pag mulapas na mo ani kabantay mo na hotel nga 180. Hotel 180 ba building. Diya ta muliko mo nang padong sa Balubal. Oh, liko ta diha, pasulod ta diha. Diha agion ang Belmero Heights. Nya kaning Belmero Heights is atbang ni siya sa Thickwood Hills sa E. Brown. So diko ta diri. Yan mo ning dalana. Pasulod ta. Yan. So diri mo muagi ha para makatultol na mo. So mga kuan lang siguro mga 1 kilometer siguro or 1 kapin kilometers maabot na ta sa area mismo. Pasaka lang siya. Kay overlooking man ni siya ang kuan Belmero Heights. Makita ang Cagayan de Oro og dagat. Yan. So diri mo puyo silang mampuhon. Peaceful po ni diri, walay samok ba. Mga 1 kapin. Mga 1.99 for 99. Tutorial set. Di andalan diri Osbon man ni dakuon man ni. So karon for the meantime yani pa nang dalan.
pa ni siya. So kani nga dalan padungig balubal mulusot ni dito sa katong alai katong diri mi mag shortcut kung adto mi Bukidnon kay traffic man sa Puerto Usahay. Ayan, doon na ta mga partners. Oh, tan-awa lang ninyo ang dalan. Oh, dahil mga agi diri na mga truck, na mga private nga sakyanan. Na budiga diri nga kuan oh, daho kayo nga budiga. Inigsaka ani, inigtangas ani dito. Oh, muna nang area diha. Belmero Heights. Ang developer aning Belmero Heights is Cebu Landmaster. One na po kayo ni sila kanang mga pulido nga mga developer ba, mga sikat na po. Nya ilang project sa Cagayan na sila Belmero Heights sa Uptown, sold out na. Kana pong kundo nga likod sa Gisano ilahan na. Kanang kundo karon nga Casamira Towers nga naa sa Kauswagan, Presiling, ilaha po na, maligya po ta na. Oh, medyo kuan lang din dire partner sa kaon. So dapat ang mopalit dire mga kuan ay sakyanan. Oh. Kanya atbang ni siya sa A-Brown katong pinakamahal nga yuta dire nga Wala ra makabot og 30 minutes ning no. time dami. Oh, hapit na doon na lang. Gamay agwanta. Kay overlooking dia pasakay kita. Oo, nakita na ganing A-Brown oh. Tickwood Hills. Tickwood Hills. Di ako nakahalining. Oh, ay lagi ako sa Facebook lagi ako. Nga na power of Facebook. Oo, 4.9 million dito. Yuta ra na ning. Yuta lang, mapay balay. Oh. Kana kaya saan lahat mas barato ni siya kay nanay balay. Nang swerte ba? Oh, napo yung mga subdivision dire oh. No. May man eh, locos man eh. Oh, muna ni. Kaya nanay karato na oh, Belmero Heights. Oh. So dire taman dire so good ang kuan development ana. Mao na ni siya diha kana. Oh. I-develop pala nila talag ka ng amenities na overlooking kayo. Oh. Di ka ganahan dire mo palit. Oh, tsada kayong dalan sa nga ni oh. Abalay. Tickwood ni nga. Ana, oh, Tickwood Hills. Kani kani matikod naman ni oh. Na mga balay sila re batukod og balay. Oo. Mana si Ma'am Nindot yung palit dire mo kay mga silingan mga big time pod. Kinahanglan ba ning kung pila ang amount sa yuta mo koy amount sa mong balay? Oh, mo na ni siya Belmero Heights. Nagsugod na ni sila og land development. Wala tay makitaan nga kuan pa kay Dito pa sa dapit sa ilahang gi-develop una ni. Dito ra ta unahan to moy. Oh, na mo na ni. Pero na ito gi-develop man dito sa unahan. Mo ni entrance dire. Mutana ta dito, sulod ta dito. Mo ni siya, apil na ni sa Belmero. Oh, kay Ana man, bukid na downhill, uphill nga mga balay. Kay depende man na sa portion sa yuta. Oh, mo ni Tickwood Hills, so yan silingan, di basta-basta high end. Tickwood Hills. Oh, sambutan gyud. So mo ning entrada. So karon mo hinay-hinay ta.
Uy, tigil dito Dili pa sulod. sulod. Dara lang sa akin. So yan mga partner na nata diri sa Belmero Heights sa Agusan. So dili ta kasulod kay Galan Development pa sila. Ato lang tan-aw ng area. Okay. Kaya sulod iwas ta. Boss. Ayan. Morning entrance direct set. Ano? Supra ang entrance itong atbang di sa tikod. Ikot lang ang apartment. Kasi natulog. Oh. So yan partner mo na ang kuan karon development sa Belmero Heights. Ipakita lang mapa. I-assist sa mapa. Dito po kay Muhayab sa kuan. So mo na atong buyer si ma'am. So dili pa ta pwede kasulod partner kay ga-develop pa sila sa land area. So mapan siya ang area diri. So yan partner, wala magid mi kasulod sa So proceed lang mi dito sa opisina sa Sibulan Master. So come on, let's go. Let's go. Wala ta ka picture dito da. Wala na mi proceed na og office meaning reservation. Nahan sila. Mga magsisir ay ngayon ko ano. Naliko ka na. Sige. Labi na sa training ni sir. All the positive nga mga istorya mo yung Ganahan sa sumam sa kuaning. Stickwood. Tsaka nang sa dira. Lagi ni unsa na diha? not only na natin. Na tikod ba? Kani. Na not lagi. only. Pero yuta ra. Mao gani. Ford naman na or i-brown ma'am. Ford. Sus bilang ko ang picture da wala ko ka picture nga nanatan. Asa na sila sir? Wa pa sila nakaliko lagi eh. Wala pa. Ito pa sila na ganan. Kaya po din sila kayo sinati diri. Bitaw no, bibo na ginayin ni mga mani oh, malimpyo naman eh. Ano yung apil mo ni? Apil pa mananing. Sana ni taon niya, yawan lagi din mamalito yung nana nga area ba? Karon kay dili pa man mo ma-appreciate kay. Ang gani. Asa na sila sir? Siyang sunod ito. Lagi din mamalito na ning area. Dagan kaya anak tikod dining inana pag Ang area. gani. Wala Sa putan. lagi yung gastuan ba? Daw nagtukod ang mga balay. Kung sa amenities na sa mapa mi walay swimming pool no. Na So mga ka-partners, nami diri sa likod sa Gaisano, diri sa Belmero Heights office. Sa Sibulan Master Opisina. Morning kondo na isa sa ilang mga project nga na sold out na. Ayan. So while waiting, sila ko no mag-picture taking sa daw sila. Ayan. Tagapa lang dahil po nyo ginagawas ko. di makita ni mo ning uso ni landmark gani sa bird. Di sa bird. Ay kining kondo sa kan ma'am, kondo sa landmaster ma'am, diri pasulod ra. Sila atuan ni ka sa gawas. Ah. Nana sila? Next time, hanap lang ito ba? Pure gold. Pure gold. Gawasin lang diha itong tawagi. Atangan lang ka na mo dito. Nya ipasulod din din sila. Sada mo kan sa tabi. Napa man sila pure gold. Picture ko.
So ganahan kag maligya og Sibulan Master. Mo ni siya. Oh, dili na magdugay din ha. For reservation ni siya partner ha, for reservation. Take note. Ha? Okay, dito. Yeah, oh. Hello. Unsa sa swimming pool ka magkuan? Diyan sa swimming pool. So mo ni siya ang kuan diri sa Misa Bertie partner. Ang swimming pool. Kau, tangi ka. Diri na sa ipasulod pa park. Ha? So, picture taking sa dami partner. Oh, yan partner, mao ni ang Misa Bertie kaning likod sa Gisano nga kundo. Actually sold out na ni siya by Sibulan Master, no. So ingana sila mo deliver. So kani ila diri na swimming pool sa mga bata. At the same time, ang kani nga unit, kuno ni siya na nagpuyo. Oh, nanaypuyo. Napo sila gym, oh. Yan. So kana partner gym nila, demo ni ang pinakadako nga swimming pool nila. Yan. So muna atong buyer si sir. Yan. Ba, ligo ka. Na may pambata dito. Oy, saman, pwede ra ka man. After na ato sa office, ito po yung sir. So partner mo ato mi karon dito sa mismo sa opisina. Yan. Mamutana mi dito kung unsay mga possible question sa buyer, sa ilang concern, sa reservation. So ato ano yung kaning kuan Sibulan Master partner, daghan ni silang mga project diri sa Cagayan de Oro. Ang akong nahibawan, duha ka subdivision, then duha pod ka kundo. So ang kani nga kundo is sold out naman ni siya nga kundo kani. So na sila kundo dito sa Kauswagan pod na pre-selling pa lang sa kanang Casamira Tower kung sa Misa Bertie man ni siya. So yan partner. So enjoy ang mag-agent sa realty. So kato mga interesado nga mag-agent, just comment down below nga gusto ka mo appeal ani, and we are help mutabang mi sa inyo ha. Ito lang ulat ng silang naog sila para kuan natin sila. Ini siya ang miniature partner, miniature. Ano na yung opisina sa hi sir. Dali. So, say, ma'am, ito, kanina yung ito.
Ah, okay na. Nalay ko dire oh. Pero hapon ka po siya, pero ang yaman lang pang Ay, ang kambal dire. So, for another. Magaling siya Ay, sa akong kan dire gagaw. Lagi. Lagi mo na. Jaw. Magaling kayo siya. Ano dito? Dili pwede sir. Bata. Ah, kuan lang. Sige. Ah, puli-puli raw. Dahil saan? Mo ni update mat Kapag downhill. sa Bilmero Heights. So, yan partner nata sa One Oasis diri sa Pilinbes sa Limkit kay nga kondo. So nata sa model house karon. So gikan mi dito sa Sibulan Master nag-transfer mi diri kay silang ma'am kung sa gusto sa mo tanaw aning kondo unit. Yan. Ayun na kasi ano. Dito ta sa gawa. Si Pag